Magandang araw po sa lahat. Ngayon po, Holy Monday, we serve the people of God and to the mountain of Sinai. Mountain of Kamanga, Sarangani Province, mga either brothers and sisters in Christ. Makikita nyo po, taas ang bukid na nilalakaran namin together the apostolate, but we enjoy it. We enjoy the moment of God. Kahit pagod na sila sa pag-akyat, guys, to serve the people of God, no, to remind the people of God and pagpangita sa mga karniro nga mga nawala. So to this video, guys, hinaot nga makapamalandong ta sa Holy Week. Magsugod kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon atong kantahon ang Kunsad Espiritu Santo. Kunsad Espiritu Santo, kunsad nagampo ako, kunsad langit nung kalayo, kining dughan ko. Mga kaigsuonan, niining simana atong sa ulugon ang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nga atong manunubos. Ang simbahan nagdapit kanato sa pag-ampo ug pagpamalandong niining dako nga misteryo sa atong kaluwasan. Ug aron ato usab nga masabtan ang mga buhat sa Dios, magampo kita. O Dios among Amahan, imong gipahiuli ang katawhan pinaagi sa imong pulong. Itugot nga kami nga mga Kristiyanos mag-andam nga may inampuon ug matuohon sa pagsaulog sa pista sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa kiyo, nga pangulo sa mga kobrador sa buwis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakiyo ug wala siya makakita kang Hesus. Tungod sa panon sa mga tawo, busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro. Aron makakita siya kang Hesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakiyo, "Kanaog dayon Sakiyo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakiyo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakiyo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya 4 kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita ug pagluwas sa nawala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa dakong pagpasalamat,
Magampo kita sa Dios, ang Ginoo sa langit ug sa yuta. Tungod kang Hesukristo, nagpakatawo ug nagpuyo uban kanato. Tubag, Ginoo maluoy kanamo pamatia ang among pag-ampo. Ginoong Hesukristo, imong gipangayo ang kinabuhi nga balaan. Kauban ni San Jose ug Santa Maria, himoa kining panimalay nga puloy-anan sa imong grasya. Ug ikaw, mailhan nga among Pangulo ug magbalantay. Tubag, Ginoo maluoy ka kanamo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, ikaw nagtudlo sa imong mga anak nga tukuron ang usa ka Kristohanong panimalay pinaagi sa gugma, pag-inambitay ug pakigdait. Himoa nga ang among panimalay mag-uswag ug magbabungahon sa imong pulong ug mag-alagad kanimo nga may kaputli nga kasing-kasing. Tubag, Ginoo maluoy ka kanamo pamatia ang among pag-ampo. O Ginoo, himoa kining among panagtigom nga mabungahon ug malungtaron pinaagi sa among pagsaulog sa misteryo sa kaluwasan. Amo unta ikaw nga mailhan ug masinati nga kauban. Gipangayo namo kini kanimo pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Og karon naman tay mga ginapangayo ti Dilma ito ang mga personal nga katuyuan diha sa Ginoo. Magampo kita diha sa hilom. Karon pangamuyo nato ang pangamuyo nga gitudlo kanato sa atong manluluwas. Kitang tanan, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa nangdautan. Amen. O Dios, itugot nga ang imong grasya magpabili ni ining panimalay ug kanamo nga imong alagad aron maghimo kami sa mga maayo ug imong gikahimut-an nga buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og bendisyonan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag. Tagtada ugma.